Aron di mapasipadaan ug mas maprotehian pa ang mangrove area diha sa Mandawi City, ang City Hall o ang Department of Environment and Natural Resources nagpinirmahay og kasabutan. Ani ang report ni Nico Serino. Sa gitinguha nga Mandawi City Forest Land Use Plan kun FLUP ang hapsay nga pagduma ug paghanay og mga palisiya kabahin sa mangrove forests nga nahimutang sa syudad. Sa Mandawi, pipila ka mga coastal barangays ang dunay mga bakhawan nga angayang protektahan. Pasabot sa DENR, bisan mga lugar sa North Reclamation, mangrove area kaniadto ug mahisakop sab sa palisiya sa FLUP. Kini ang rason nganong nagpinirmahay ang syudad ug DENR alang niining maong katuyuan. Gipangunayan ni Mayor Jonas Cortez ang kalihukan nga mipasabot sa importansya sa pagproteher sa environment. It's our way of taking the first few steps to protect our little patch of forest. We still have a long way to go to finalize Mandawi's FLUP. Matud sa DENR, kung mahapsay ang palisiya, matino sab ang tenure sa pagpagamit sa mga lugar. Ang FLUP, importante na kay it is a guide of the local government unit on how to best manage sa kaning mga forest land area, and sila pod allocate sa mga different uses. Tungod kay walay forest nga upland ug timberland dinhi sa Mandawi City, ang tutukan karon sa mga otoridad kining ilang mangrove forest o bakhawan. Importante kaayo sa kalikupan mao nga miumol gyud sila niining mangrove forest land use plan. Sa Memorandum of Agreement, maumol ang usa ka executive committee nga maoy regular nga magtigom aron pag-formulate sa mga palisiya. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitong Bisdok.